The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Una, 25 sa atong oras. Zero 0995-335-2093. Kumusta ang weekend? Mabulukon ba? Naglaglag ba uban sa hinigugma? O nagkalapait? Nasapna na ilain? O inyo na bang gisabay og lubong ang inyong mga pagbati dito sa sementeryo? Unsay na itabo sa inyong mga love life? Wala, sige, i-text na diri sa ako ang mga kuan. Mga igsuon ko diha ni Kristo. 0995-335-2093. Oy, by the way, daghang kay mga organisasyon nga nagkolekta og mga tabang para sa atong mga igsuon na mga nalinog. Kung usa mo ni ana, salamat kayo. Labi na shout out sa akong mga fellow Lions. Ang fellow Lions nga nag-apod-apod yun mga igala. Para mahatag na mo ang among mga tabang pod mga igala. May na lang. Asag na nato ang atong seremonyas. Text na 0995-335-2093 before sa inyong mga tawag o problema. Kanang matag Sabado Domingo ba na mag-text ako kay mga yug tambag. Replay naman na siyang Sabado Domingo para sa itong mga igsuon ba nga sa weekdays busy. So at least kung Sabado Domingo sa gabi huwa sila ilingaw na sila sa balay timpahuway makadungog po sila sa Tita B. May nalang po na sila ma-learn a lesson kung naamang galing. Wala na ipangutana niya. Tita B, ang akong problema, ginabuli ko kaniadto tungod sa akong apelyido. O nakaundang ko og eskwela tungod ana o dili ko gusto nga nahitabo po sa akong mga anak po. Ang akong pangutana, pwede ba nga pulian ako akong apelyido? Uy, pwede. Pwede na siya. Hello? Hello? Wala man. Hello? Yung...
Hello, may hapon. Unsa din naka-joker na imong apelyido? Pero may ragi na bully sa boy. Wala pala eh. Kabalo ka, kung imong kay lalaki man, mo ni problema na to, no? Kay madala ang lalaki, madala ang apelyido sa mga kon. Actually, pwede na siya pa eh. Dako-dako lang gina siyang proseso, pero madto ka sa attorney, adto ka dito kang kuan, Judith Law Office, dito sa Nazareth. James Judith, pwede na siya mangigala sa tinud-anay lang. Naku, gastuhan natin dito. Depende na dayon kung unsang kuan, pero gasto gyud sa tinud-anay lang. Ang kadako, di ko kabalo, depende na kung unsa. Basta, Mahadlo ko ba pa ang mga anak po, dili na maabot ilang mga pangandoy tungod lang nga. bagay, tama po na siya. Gabi ka, Milad. So, pwede ra kung imong pangutana, pwede ba mausa? Pwede ra. Pwede. Nala na yung mga sakto mga dokumento, medyo gasto na siya, pero kung ang pangutana, pila ba? Di lang ko makasabalo lang. Di lang yun ang problema. Kinangad yung mga pirma sa ginikanan natin dito. Kana mo hindi isa kay ko kabalo. Pasaylo ako kay absent na ko ana sa kutob ra ko third year. Akong pagkalo. Nako kabalo ana bro sa fourth year naman sure na. Basta kay isang ala ang pangutan lang, pwede ba? Pwede. Okay? Sa bagay mga igala. Di po ba alalim nung tungod lang yun sa kuan. Tungod lang yun sa apelido sa pagkantob. Nagyan yung nagpakuanog kuan. Mahal man daw ang bayad. Ibali na lang daw para mas barato. Problema kay ang apelido kay lubot man. Balihon ni mo. Mao na dayon. 0995-335-2093. Text daan before manawag. Kay maldita mong secretary, di siya ganan mo tubagan ng kuan. Kaya mong sekretary, alam mo may tigtubag rin namin sekretary rin. Tita, dako kaya akong problema. Nainitabo sa amo sa akong ikagaw na ako. Unsao man ako. Nagsuka-suka na daw siya. Huy! Wa di waswasi de. Nagkasuka-suka man. Aw! Basig buros! Tita, dako kayo kong problema. Yung ikagaw. Hello! Hello, tita! Relax. Easy. Maayong hapon ni mo di, ha? Mayroong hapon. Anong nagsuka? Easy. Anong nagsuka-suka man? Iwa din mo waswasi, eh? Muming, ingon ka po. Wala din mo gasi di, ay? Kaya nagsuka-suka man. Amo, tuwa na bago kabalo eh. Basig hugaw ang sausawan. Ngala ramang ko. Yana na dayon di ay. Unsa din naitabo? Anang birnis. Din pagkabuntang, nagsuka-suka dayon. Agadali agoy kasi mga pangitabo. Second week. Ang suka-suka na pa man na sa mga kuano eh, mga 2 months pa man na eh, sa pagkaboros eh. Kung boros ang imong Basin boros daan ba? basin, ipaklaro sa daan. Ay, pataranta niya. Ikaw kay guilty ka sa dayon. Di, napulbahan, magugod kay. Ay, magaling. Maburag linog ba? Relax na. Relax. Pag ay, buros ko. Ano man? Anong naburos mo ka? Kisa may ko na. Ano mo? Ay, pataranta. Kay, kung mataranta ka na. Disgrasya taliya. Ina lang sa Sige, tita. Salamat. Nagasinabot yun may mga igala sa mo mga 2 weeks pa lang ganun, nagsuka-suka na. Basi giluod lang. Kaya mga kuan, mawaswasi tarong. Tita, daghan kayo may problema diri. Walay agas pirmi sa mo
Asa man adapin ng way agas? May pang Westwoods, kusog ang agas. Usahay lang yan iced tea. Or at least na awas. Tita, dako kayo problema karon tita kay wala mi paniud to kay wala allowance diri. Grabe yung mga problematik karon panahon na. Tita, kung problema karon kay na ako'y close friend nga girl, o niya nakagusto ko niya, tapos mahadlok kog angkon sa iya, kay basi malain siya. Tapos mahadlok ko maguba mong pagka-close friend. Okay na siya. Lagi na, kung gusto ka nga di maguba inyong kuhan, inyong panagtagan, di pagilom-hilom lang diha. Iloom lang na imong pagbati diha. Hanton mo mata na lang ka nga nana din si uyab. Oh! Kasakit. Ba? Pero gusto nimo nga para matuloy-tuloy na, ipagawasan na imong gibati diha. Bahala na. Pero mo lang lagi, part yun na sa consequence. Kung love ka niya ay perfect. Pero kung dili di ay sayang. I'm sorry, my love. The views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Quality Utso. Nagbabalik po ang inyong ligwat queen, Tita B, and the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko B. Tita, minyo na ko karonon niya akong ex. Gasigi pa man gihapon og sinamok na ko, tita. Unsa man akong buhaton, tita? Depende kung na pa kay feelings. Tita, dako may problema, wala may sigarilyo. Unsa mong buhaton, perting dako sa problema. Tita, biya ako na ako'y problema, di ba ko pwede manghilabot sa personal sa akong kalibin? Niya na isigitik sa iya, di man hinuong ko pa tanahon. Well, sa tinod na ilang maigala, sa laktod na baka istorya. Personal magina siya yun. Sa tinod na ilang, if you guys trust each other. Mo mangin na siyang ideal na iyan personal, siya po na po yang kuan. Pero sa depende na po na gud kay sa naman gawin mga history na. Primero sa relationship gisaligan, ang problema na sapon na deadline ka text message mo nang sa sunod wala na may pagsalig. Mo na ambi namin mo sila namin. Sige tawag na brother. Therapy, I have a problem. Among gipadakop nga babae, nakatago nga dili na namo makita. Pwede ba namo ipashow iyang picture sa ABS-CBN? Para kung kinsa ka ito makita sa iya, ma-inform dayon mi. Na naman siya iwaran titaw, dili ba bulahan among ipakita sa television. Isang kana di ko kabalo kung sa role sa TV Patrol na.
ko ba unsa day nga vitamins para mo tambok ko niyo ang pastilang kalami yung problema. Unsa ang pagtambok kami diri unsa ang pagpaniwang. Sige na, tawag na 0995-335-2093. Hello diha sa may Lilingayon, Valencia City. Pagkanindot yung lugar. Bugna okay diha. Tandakol, Lilingayon, Valencia City. Grabe abot among signal diha. Sa mga naka-text na. Sige, tawag na 0995-335-2093. Pila ka days na lang, no? Christmas na mga igala. Ang pangutana, katong last Christmas, nag-uban pa mo. Karon bulag na. Naigo sa kong abay. Saan ka na, no? Luguula siguro kaya na. Tawatan ko sa mga place ninyong giwan tong December. Diba? Katong mga nag-uban mo nga, sweet kayo mo. Nag-promise pa mo nga, kamo na good forever. Sa'yo Ay, kasakit. Muna igin mo saad-saad. Igin mo, pasalig ang mga lalaki nga puro saad-saad na nangalan. Gusto lang na niya nga maghubo karon. Tawag na sa mga nakatext. Wailod mga tao ron. 0995-335-2093. Tawag ba? Ang mga nakatawag po, wapon mag-text. So, Tita Minyo nako karon. Unya akong ex, gasigi pa man gyapon og sinamo. Nako. Hello? Hello? Agay, nawala na po. So, maning anong galit may kakaputol ang mga linya, mga gala. Tita, unsa kahay dali nga buhaton para magamay ang tiyan diretso? Sa ako gyud ka mangutana? Sa ako gyud? Sure gyud na? Ano naman ni katuig, wa man ginimuhiyos ni? Text lagi una, i-text una, haya manawang. First time, panako ni nako'y problema nga anong akong crush, dili ko kaya i-crush back. Agay! Tawag. Uy, wa na mga load mga taon. Wala na. Hanggang panawag, di po mag-text. Ang galing mo! Sa mga naka-text, tawag na. Nako'y problema, kay mga bayot-try makagusto nako. Dagay nakagusto nimo, ang bayot lang, expressive lang. Oy, ganang kay ko sa imo. Nanay mga babae siguro yung dilipod. Di tabihin sa nimo kung ang babae bigaon kayo bisag kabalo nga nanay uyab ang laki. Diyan na matistingan ang imong boyfriend. Dili magpakabigaon po kasi mong uyab. Problema ko ba kay wala pa ko'y uyab. Magpawantid pa lang ga ko tita. Pastilan, napoy makasulod og panawag, wapoy klaro. Ang galing mo! Dangon nato ni Be. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
18 sa atong oras. 0995-335-2093. Tita Bern, single ko, 45 years old, taga kanito. Ang akong problema kay na-chick pero tulo na anak. Tapos ang sunod niya nga text, di man lagi mo motobag MR, isumbong tamo kang tulpo. Sumbong dadto. 0995-335-2093. Nangaway na may nuon. Tanaw na to nga mga panahon na may gala kung tarong na ba to mga callers. Tita, what akong buhaton? Mag-wait ko sa iyang decision if want ba siya maging kami ulit or just continue lang ko sa akong life. Wow. Hello? Hello? Kinsa ni? Broke na lang. Si kinsa ni si? Broke. Pakihinay sa imong radyo palihog, be, para di ta mag-echo, be. Sa cellphone ra paminaw. Sa cellphone ra paminaw, sa cellphone palunga ang radyo or ayaw og loudspeaker. Okay. Yeah, okay na lang po. Ganito na lang. Kana. Kisa to'y pangalan nimo again, si? Broke. Dope? Broke. Basta kay na dog. Irok dog. Machine broken. Just like Ay, that. broke! Ay, sige, loko. Saan man ibae ni Lucky? Lucky ni bae. Lucky. Oh, Lucky. Unsay akong buhaton sa iyang mag-wait ko sa iyang decision if want ba siya maging kami ulit or just continue lang ko sa akong life. Unsa day ni nakay uyab ta nagbulag mo? Ex na. Pila mo ka tuig nag-uban? 2 years kapin. 2 years. Nganong nagbulag man? Di siya contented. Sa asa nga part sa dili contented. Nangita mo siya blind, so di siya kontento. So kibali nag-cheat siya sa imo ha? Oh, yes, that's right. Okay. Yun sa nimo pagkabalo? Nanangit siya sa imo ha o naibawan lang nimo nga nitipa sa salain? Mismo yun, ako yun nakakuan. And then, nagingon po siya. Yun sa nimo pagsapon? Nag-istorya yun siya. Kibali, wait. Yun sa nimo pagkabalo nga nasa ilain, nasapon sa nimo, ayaw din siya nag-istorya. Tama? Oo. So yun sa nimo pagsapon? So, text pa lang. And then, sa iyang gitrawan, something is wrong na iyang action. And then, nanapod sa iya ang cellphone to sa laki. Ay! So, klaro kayo. So, unsa may yang gi-konse mo? Nangay isang pasaylo sa imo ha? Pasaylo ako. Wala po. Wala. Ngayon siya Na-inlove sa salain. wala po. Yan siya layas diri. Wala na ko ilab. So, go. Nag-live-in mo? Gipalaya siya, so nag-live-in mo? Oh, nag-ipon may. Mga pila ka tuig mo nag-ipon? 2 years pod? 2 years ka please. So gipalayas na kanya, kaya na siya na igugmas, lain. Okay, tapos? Karon nag-text me and then noon, murag hindi na kayo sakit. Unlike before na bago pa mi nabulag. Ano sa lang dito mo nagbulag? Ano sa lang? Last month. 1 month pa? Kapin na po. Tanganong ga-text pa man ko, ikaw ang ga-text? Before, ako, gina-express na ako kung feelings niya. Ang sakit na akong ikuan. Okay. And then, pagka kuan na murag, naka-learn ako nga happy na siya. So, i-forget na dyan na ako siya. Okay, very good. Tapos? But, nalay back. Na nag-text siya nga, wala na naging kami. Pero nag-text siya, so ako, no, ang ko, kaasa gyapon ko. Okay, tama. Kaya siyempre, ikaw biyan. Unsa may ang gi-text mo na napa siya feelings gyapon? Yes. Nag-text siya na pa siya feelings until now. Ay. Okay. Daw, pareha naman yapon pero nakaapan na sa ko, maragi,
Giforgive na bitaw na ako Wait, sa wait, mga wait. kasahan. Kumingon siya, wala, napasip. Yan siya yung gusto may tabo. Pero napagyapon sa siya, Ay, uyab. Mo lagi lang kung pangutana. May feelings, pero sa diyang nag-text tayo ko nga, if ever may ipabalik ko ni mo, Oo. so napabay pag-asap. Yun siya nga, di siya makadecide karon. So parang yung gusto, borag, stay put lang diha, kay kung masumhan ko ani, mobalik lang ko sa imo ha. Ano yung gusto nga pasabot ani ba? Steady lang diha, kay ako sa ning testingan ha, magpatira sa ko kadyot ha, kung okay ba. Pag medyo nabidli na ko, balik lang ko sa imo ha, ana. Willing ba ka mo wait? Abalo ka sa tilod na ilang? Depende mangudya po na sa imo ha. Ikaw ba, willing ba ka mo wait? Lagi, ang ako mang good food. If mag-wait po ko, basin po ng ending, masakitan na po ko. Pwede. Pwede. Ang akong buhaton na, ang pinakamurok ko yun akong nga buhaton na, mag-date-date ko lain. Pero mag-text-text gyapon ko sa iya, mag-reply-reply gyapon ko sa iya. Inoon, karon daghan naman noon sila. Nila ka. Sa bagay, pilay mo edad ron? Pilay edad ni mo ron? 29. Ay, problema sa bagay. Wa may mawala na to lalaki. Lalaki, bagyo ka, barag imong tingo, barag mag-yubmots. Barag ma-feel man ako nga, tumboy ka no? Dili Laki yun? Oh. Sure. Napawa sa 25 bitaw. Kasi, And then, ikaw man. well, at the end of the day, brother, ano niya? At the end of the day, lalaki mo ka, wala'y mawala si mo. Kung sige po siya texting paasa ni mo, di pa sakit sa kaya ni mo, but do not focus yourself now sa iyaharag yung tanan. Then mag-date-date po kaglain. Until such, mabot ang panahon, nga maybe kung nana kay makita ngay ni Gugma, then eventually ikaw na po mismo gyapong gibidli na, di na rin ka magbalik niya. Lagi sa man akong buhaton. Mo lagi. Ang akong buhaton ko, ako nasa imo ha, kung sige siya text sa imo ha, pasakay lang gyapon, padayon lang siya mo pasakay, kay I'm sure 1 month pa mo nagbulag, minamon, that's why medyo Hindi pa napagayapon man. na asa gamay. Dili man po dingon nga, dili po na ako carry man gud mo pasakay sa tao. No. Ang pasabot na ko nga pasakay, kung mo text siya, di reply. Kumusta ka? Nimin ka, okay ra ko. Kumuyon ka, dili po kumiingon nga kong. Kay kumuyon ka karon nga dili ka pasakay, imong pasabot is, bisag wa kay feelings, muyon ka kay love you, dili po ko gusto mo ana. I'm sure na pa magi kay feelings, tama? That's why bitaw medyo ka problema ka karon, tama? Oh, Di ba? mura Kaya na pa naman, magi oh. feelings. Kay Di man kumuyon ka pareha karon, taon na. kumuyon ka karon nga wala na, wala na tayo istoryahan, wala na, ay nag-reply. Mo gani. Ayun na pag-expect kung di ka, ayun na, kinsa man ka pa. Boron sa lugar ni balikan lang ko nimo pag wala na. Bora magkapangit na gitaon nimo, kay wa na gitay lain daw kaluoy sa kin nimo. Kala mo diri, ubanong alam mo sad para daghang kay chicks. Borag lawyer sa kayo ka. Pero kung mayon ka karon sa ako nga wa na day kay feelings, wala na tay. Way problema, ayun nag-reply. Pag date na sa ubang tao, mura na buhaton diha. Abi magunako nga confused pagyapon ka because siya sa text sa imo brag ang dating niya nga stay put lang diha ana tapos tungod kay napa kay feelings mo nang galisod ka kasi kung ana ang sitwasyon nimo nga napa kay feelings I didn't find text gyapon siya ana but para ikaw po din nahinay nga makawala pag date ko bang di pa bitaw na minyo dito nga na mo baton then eventually until you will find the right person. Then mo ma-realize nga, oh my God, nagpakabuang mo na ikuha way hinungdan nga babae, naman day mas, di ba? Mas dali ang imong turnover. Okay. At then, dili man imo minyuan, except kung minyo ang imong istoryahan, kaya di mo na maayo. Pero kana, ida, larga Okay? Okay. Kaya yan. Sige. Thank Pero you. napagyapon, napay percentage, mga pila ka percent na lang imong love nga nabilin. Mga 30? Uy, dako-dako pagyapon na, ha? Ito siya, kung tawagan ka, patungong kag boarding house, naghubo siya, no? So, may tabong pa nagdampa na po. Malamang. Agay! May gala. 30% ay pwede pa ginatawagan ng kadlaon ba, mga launa. Hindi ba ka makatawag siya? Kana naman po siya kaipon. Amo, lagi. Pero, for example, what if lang? Pilakilag din siya kalaunas kadlaon. Where are you? Ni ko diribi. Ako, sure ko ba? Magdagandagan din ka ba? Sure, no?
Ambot na. Ang ako kung galing ko, ganun, gipakabisi na ako akong life sa work and then, That's good actually. tapos, and then, gusto lang po ko ma-improve po nga sa diyang wala na siya. Or either mabalik manggalit siya sa kuha, at least nakita na ako ang akong hinaguan sa iyang pagbulag niya sa kuha. Pwede. Yeah, that's If ever nice. lang That's po, if nice. ever. Pero sabi mo kay, di ba, kung hindi ikaw ang nagkamali, feeling ba nimo asa ka nagkamali? Sa imong pag-assess nimo sa inyong relationship, asa ka na sayo, nganong nitipas man siya? Matugan na lang ko. Lao pagkapalaubog and then, and then, okay. waldas dito tungkol sa smoke. Gastador. Oh, mora. And then, wala naman siguro. Nasagpaan ba nimo siya sa diyang naubog ka na ba kay words niya naitabo? Kulatado man ko niya kung mag-away mi and then, labi na kubog ko so, gansiyon yung ko kay ubog makon. Takuan ko kay ito na bahay, manggod ko. Ay. So feeling nimo tungod sa imong pagpalahubog mo nang medyo ni surrender na siya. Muman Mo na niya, yung mo yang rason niya. Oo. Okay. Pero Okay. sa akong kuan manggod, sa una ra manggod na. Sa dihang nagbulag na gyapon niya na before, tungod lagi hapon sa Lucky. Mora man gyapon niyang reason ana, yaning palahubog na wala man gyapon nagbago. Pero ang problema manggod, ang ako lang natingala lang ko, kabalo naman kadaan sa akong bisyo, nga naman nga gibalik pa ka sa kwa or nga naman Basing gitry. Posible, basing gitry niya nga, sige ako i-try to understand your differences, imong problema. But maybe, sometime na lang yung mga tao nga mapuno na gyud ba? Kana bang, sabi man yun, manaman din niyo eh. So, lupang Hindi, pwede, gitry ka nagsabot otro. Then maybe, niabot lang siguro ang punto nga, di gid ako kaya. Barag di na gid niabot na gid ko sa limit. Pwede pod. Na niabot na gid sa limit nga barag di na gid kaya ni wala din wala. Sipa lang taglatan eh. Kung na akong ikakuan sa iya, kung magdugay ba sila sa iyahan kuan karon kay Minyo ko ba na siya. Unsay pasabot na minyo pod? Kibali. Minyo ang budget, Minyo. Minyo na siya. Na po. Alas 2:30. Nara. Hello. Minyo siya, Minyo. Minyo siya. Kibali, asa man iyang bana? Nasa sila. So kibali, Together with their children. pero wala na sila nag-uban. Wala na inoon. Court lang daw sila. Okay. So karon ni adto na pod siya kay nanapoy lain pod dili lugar niyang bana. Wa de Dili. puti kaugmaon ni bayhanan. Except sa before nga wala pa naging kami. Dagan ko na siya mga kaipon. Niya nga kuan. Okay. Oo. Mangita di kag mga dalaga-dalaga diha kana mga fourth year college na mga lami-lami. Ay, before pa ganito. Ay na po sa imong galing. Ikaw ba nagtrabaho na karon? Oo, nagtrabaho. Oy, sus. Ada na mga graduating, kana man ba? Kana tirada diha. Ikaapan lang po kay naisakit. Ay! Ate! Sana man yun. Hindi mo kita mo padulong sa way klaro na may way siguro. Pero, dili may magkasundo. Sige lang away. Kadahapon, nabulag ni. Kaya nag-message man po na akong export sa iya nga, ana-ana. So, Nakapangilabot imong ex sa imong bago nimo? sa akong FB. Pamulabog na iya ba? Lagi na. Pamulabog na. Ako sa imo, pangitag ka ng... Makakita mong ugagod. Except kung napoy diferensya sa imo, ha? Pero kung gusto yung kagtanong dagan, kaya di mo ka magansi, kaya ikaw mo lucky, good. Kung ka mabalaka, makatiguang ka, kaya ang mga lucky, habang tumatagal, lalong sumasarap. Yun, wala man na yung problema. Ayaw pangitag, di ka mangitag ng kuhan, walay sabit ba? Sakto, gini ba? Duwa na mo ni Master Poppy. Walay sabit. Sa, mangitam kita na yung mga sagabal nga, namang
No, mangitam gyud katang rough road nga na may mga 6 lanes karon. Noon, ang gusto ko makakita ba kung pareha sa matasan sa akong ex. Ayaw na. Ayaw na. Sayop na. Ayaw pangita gyud og kapariha sa ex. Kay wa gi kapariha na. Each na no. Each one of us are unique. Nagitay unique nga. Ayaw pangita ang imong ex sa imong bag. Pagitaglain ko. I-love siya kung unsa siya. Ayaw kay dili man siya pa rin sa akong ex. Di ko gana. Ma-turn off na ko. Surod na po ka na. Wag yung nga na. Kay unique man ta sa matang usa. Upod ng dahilan gibulagat ito ng isa. Kaya wala mo po siya akong dipalita. Ay, di na pwede. Na, mahaponan yung ka ng kalakihan na imong buhaton ni mo na. Ayaw pangita ang imong ex. I-discover siya kung unsa siya, unsa iyang mga nindot nga kinaiya, unsa iyang ana. I-love kung unsa iyang differences, i-love kung unsa iyang ana. Ayaw i-compare sa past. Kaya wag na siya comparison. Okay. Ayaw na pangitaan ng imong ex na kinaiya. Ayaw na. Pagitag bag-on, new discovery, ana ba? Kaya at the end of the day, ulitaw man ka mo, na advantage sa ulitaw. Kaya kung minyo ka, kana medyo disgrasya, ay ulitaw man ka. So, pwede freewheeling, bisagasa. Lagi, isagasa mo. Pirmi. Okay? Come on. Ayaw pangita sa imong ex o ganang kinaiya. Pangita, sagdi na, kung unsa siya, i-love siya, unsa, ano din siya, then, try i-love na nga ng kind of person, ha? Ayaw na napangitaan kinaiya sa imong ex, kay mahapunan ka na. Oh no! Ayaw ulat nga maunahan pa ka ni Pupi. Thank you. Okay. Okay, thank you. Buro na ngayon itong advice mo, Master Poke. Inom siya nga, duwa na mo ni Pupi. Di ba? Pinabitaw ta ka. Mo ginay problema sa uban, kanang munang, for example, naiuyab. Tapos, pangitaon niya ang kinaiya sa iyang ex, di kinapwede kay. Sa ako pang giingon, unique man gyud ta, matag-usa sa to, ha? Tungod lang kay, for example, imong ex, kay kusog kayo mo parisa ng spaghetti o kanon. Tapos karon kay naibag-o, tadi siya ganahan kay gusto niya nga ang spaghetti, dili ginaisagol sa rice. Ang spaghetti isagol sa bami. Ay po diyang tripping, di, ma-turn off na po dayong ka. Muna na ron. Orang imong uya, mahilig siyang manguha o gugaw sa ilong kumagko ang gamit. Alam, mangita sa kagla. Ay, hindi ko ganan siya kay kumingking ang gamit. Akong gusto kumagko, yun. Nahapon ng tabesh. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Nagbabalik ang inyong ayan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko diri, guwata ko B. Kato na yung mga Instagram diya, paki-follow ko ha, Bernie Bitok 2. O paki-subscribe sa YouTube channel, Bitok Bitok University. Tita B, ako to, ang taga ganito, I'm 45 years old, virgin pa. Nako, class, pero tulo lang, anak. Hello? Tita B, mayang hapon dia. 45 years old. O lagi? Tapos virgin pa. Agay! Gusto lang virgin ka nang never been touched. Ajulan lang. Tinuod yun 45 years old na. Wapo. Kasi pasabot ani, pag yun nakadampa ni. Tinuod yun. Nga naman, nga sa may naitabo sa mga niaging mga, sa sulod ni mo sa 45 katuig. Sa may mong gibuhat aning kalibutan na. Murag, tipos man kayo, Tita Bern. Sa man nanguyab ka nga perminti bastid. Maugyod kay murag, hukman naman ta nila nga, di kaingon. Tapos sa panahon karon nga nanay cellphone, wa pa lugar gihapon. Text lang niya, pagkita na mo, uy, guwapa po. Discourage na yun. Dili, ganahan ka siya sa ako, kay macho man ko. Ay. Good
diya sa pagatpat. Ayay. So, kay panglawas. Tao sa may kasagra ending. Ang naong lagi kay Apiki. Ayay! Sila ra po'y nagingon. Sa may trabaho ni Moron. Meron Abang, ko himo balublag. Wala income sakto. Why income sakto? Ay, sakto yung income kay di man nahurot ang bus diya sa suba. Pila ba income ana? Mga sa ka bulan. Ako ra magdidisa, wa mo lain. Kadyo lang. Pakihinay sa imong radyo di abi kay di na ko makusgang kay gaiko-iko atong tingog sa cellphone ra paminaw bi. Oh, kana. Kana, okay. So kibali ikaw ulitao ka karon wa po kay kauban deron. Oo, ako iko pero sige kung pangita ka trabaho kay naaman lagi ko diri daghang graba nga karga lang kwarta na. Pila po income ana sa usa ka adlaw? Sa isa ka adlaw, maayo lang nakaw di mo minus sa mga 400. Uy, gwapo ah. Pero kung pa na, gross pa na, dili pa na net sa usa ka adlaw. Adi pa na may Tama. kaon. Oh, correct. Kay barkada inom kay wala gi maminyo gyud kay Sa karon po, unsa man ka medyo choosy gyapon ka karon. Kapangita gyapon ka dapat chicks gyapon, kailangan sexy. wala oy basta malimahong tao larga. Ka pobrehon sa tao dugay Sa imo mga katong mga batanon pa ka, unsa man ka medyo bugnaw si mod, medyo pitos ang panahon, unsa man? Naayod Tita Bern, bugnaw gyud si Mod. Pero na mga nakagusto pero dili kaingon ana lugar ka. O digit kaingon kay ato namang gidegrade atong kagilingon nga koridor. So ikaw mismo kibali murag wala kay self-confidence bringanan dating. Mao gyud pero sa panglawas rubuhon ko ng mga kuan ba kaya ko. Matso kayo kay siyempre, 'di ba? Arsa-arsa god. Pero feeling nimo murag way makagusto tungod kay gain mo pa na si mga galingon. Tigraba ana lugar. So mo nang medyo maulo ka musulti kay feeling nimo nga oy duwa gyapon busted gyapon ko ani ana ba? Pero Tita Bern karon na-inspired ko kay naay kuan bitaw kanang magnominom ta niya sa kwarta gamay. Okay, tanaw man tong tindera na ariglahon man dahil ko bugnaw nga bit. Ayay! Niya pagkidat-kidat. Kahibaw man dahil siya nga ulitaw ko. Pero siya akong pamidan tulo ka bukanak lain-lain ang lapis. Huy! Mura gusto siya magdugang og laing magulang na pod. Ako tingali ka upat. Sa tinod na lang, pag inganan ng mga klaseng abae, majority, dili man tanan, ano? Pero majority gyud pag medyo inganan na galing na nanay anak daan, medyo practical na gyud na siya. Tapos nakita pag niya sa imo nga murag oy, murag makabuhi ni oh. Okay. Depende na sa imo karon, okay ra man kasi imo nga mas may na kay asawa diretso na kay masugo palit suka. Oh. Unsa ka dagko po ni? Unsa ka mag May 8, may 5, may 3. Mo ba? 8, 5, 3. Tapulos na like papa na. Puros na lain og papa. Jod. Ayay. Pugihan man. Ayay. At asa po na mga papa na daw sa pag-ibiyaan lang sa kalit. Wa pa pud kay nako siya makuito pero ito na nako siyang sudlan kay sayon roman. Ayay mo gyud. Makita pag niya si mo nga macho ka tapos napag-income. Mao jud. Di asa naman mo nga level karon? Date lang. Wala jud oy kay busy man siya sa tindahan niya ako. Inom na kong beer. Di agi-agi og beer kanang sa mga kadlawon di ay. Kuang cellphone. Kuang cellphone number. Why load that cellphone? Why load? Paita. Ikaw si Waylod siya? Yeah. O di ludan na po nimo. Di tawag-tawagan nimo pero kuha yung number. Anli ko pero tungod sa ini nga programa medyo nangisog na lang gito kanya namati siya. Namati ni sa karon di ay.
Mati siya, Fred. Ayan. Basta kasama kita, lahat Pilay edad, anak. Niyani siya sa mga 25. Uy! Dabi, kaya pa naman ng mga 25. Bata pa ba? Ay, kaya guys, ako lang trabaho nga. Ayan! So, di na nato langay-langayon pa din eh. sige. Wala man kanay koan. Kabili. Wala, lagi ka na lang tulog ka bata niya. Tulog ka, ako kay Baog, mga kumpari ko ba? Adi ko ang cellphone number. Tita Bern, kanang murag porsinto kay ni kay kasidhat-sidhat siya. Ay. Wa ang cellphone number. Iba, text. Pasing ba niya na hinayag mi nga kung ikaw manino ya? Ay, pwede ko tanan. Pwede ako i-host sa kasal, ako dayo'y ninong, ako po dayo'y maamahan po dayo'y kadugayan. Tama na! Tita Bern, ay lang kalain ha. Oh. Kung nakadungog ko ni mo, chairman kuno ka sa Bungkasta. O sa pangalan, chairman sa... Bungkasta. O sa Bunya, pista, kasal, patay. Mo bitaw namin sa KBP. Kasal, bunyag. Ang galing! O di... Tita Bern. Silingan naman, Nagkalala Dolra. na po yung batmate, si Rian Puyo ba? Hoy! Kahapon lang, balik na siya sa Saudi niya. Nag-reject siya sa emo. Upload na nito si engineer? Si engineer lagi. Oo. Katong kasal ko no nga, ikaw kaya po pari-pari dito. O na, abroad din siya di ay. Sa Saudi, at ito pang isa siya gagawin. Nagbalik. Lagi siya sa emo kita ninyo, engineer. Kaya ba sa high school ba? Oo, mo galing. About day to day, abi na ko na sa agay. Wa namin Ikaw may hari-hari ko sa kating klase. Sila- Salamat kayo. Ayo, da kilo na da. Ayo. Banyak. Salamat ni mo da. Okay. Neberbin pa daw may gala, 45 years old. Tamatso kayo kay Garsar sa Graba. Ha. Kiman. Ha. Arsa mga ng Graba. Ikaw pa ba ka?